maayong buhaton na ang gobyerno lang na nato may muhatag isa kuan unsay mga produkto kuan sa atong nasod. Mayo nun yung wag tagay, wala na ang mga problem. Masakit ang buhot kay sayang kaya itong mga tax na follow the law. Gisugda na sa mga mayor sa amihanang bahin sa Sugbo ang rehabilitation sa mga pinabuhian sa ilang lungsod. Usa ka food for work program ang gipatuman aron dili na magsalig sa hinabang ang mga nabiktima sa bagyo. King Perez, Suginlimi. Dinhi sa Barangay Talisay sa lungsod sa Daan Bantayan, tataw gihapon ang kadaot nga gibilin sa bagyo. Padayon gihapon ang pag-apod-apod sa mga relief goods sa maining pamilya nga gikan pa sa Karkar. Okay, wa man din nakasulok. Sulok-sulok man eh. Gisugda na sab sa mga sakop sa kagamhanan sa nasod sa France sa pagtabang sa maong dapit. Lakip ini ang paglimpyo ug pag-ayo sa tunghaan ug pagpahigayon og medical mission alang sa mga tinunan sa Talisay Elementary School. All the French firemen here are very happy to be here. They want to help and this is a good thing for us. Nangabot sab ang mga purok officers gikan pa sa lungsod sa Liloan aron manghatag og trapal. Dako kayo kinigtabang sa mga biktima sa bagyo. 5,000 lang sa gibana banang 20,000 ka mga apektadong pamilya ang nahatagan og trapal. Ang uban diri mo request me para panalitan na mo abot nga trapal no moingon mi sa among kapitan kay usay ang uban gani kung sa Tagalog pa matakaw ba kahit mayroon na sila hindi pa rin sila kontento sa ilang nadawat. Sa rebuilding process nato, parallel to that, we are also looking into sa livelihood nila. Kay gusto man sa nato, dili man sa nato gusto, you're talking about kanus amulas. Dili tamong tanaw na kanus amulas. Tanaw nako, kinahanglan sad sila, dili kayo mahimong dependent da karon. 70% sa panagat apektado human sa bagyo. Gawa sa pagpanghatag og sakayan sa mga mananagat, ipatuman sab sa matag barangay ang food for work ug cash for work na dunay sweldong 150 matag adlaw. So each barangay among hatagan og mga relief goods para gumagamit lang sa namo nga in terms of food for works para sa tawo mga nang limpyo. Human sa ikaunom nga hugna sa pagpanghatag og relief goods, food for work sab ang gipatuman sugod karong semana sa lungsod sa Medellin. Ang maong lungsod adunay 10,000 ka pamilya nga apektado tungod sa bagyo. After the main roads, we'll go to the side roads, then we'll go to schools, everywhere. Kung ang pundo sa matag apektado nga lokal nga kagamhanan lang ang saligan matod pa sa mga mayor nga dili nila masulbad ang tanang kadaot nga namugna sa miaging bagyo. Sanglit nga nagkuwang na ang sulod sa ilang mga calamity fund, hinungdan nga mapasalamaton sila sa padayon nga pag-abot sa mga hinabang sa ilang lungsod. 4 milyones pesos na lang ang nahabiling calamity fund sa lungsod sa Daan Bantayan. Samtang giangkon sa mayor sa lungsod sa Medellin nga dili na igo ang calamity fund sa lungsod nga mo kantidad lang og 3.5 milyones pesos. Gipasabot sab ni Mayor Ramirez nga di siya makahatag og hinabang sa pagpaayo sa mga panimay sa pagkakaron. You cannot just use everything up. We still have 1 more month to go. Simbako roy gasay. Simbako lamang sa Ang National Housing Authority mohatag og 5,000 pesos matag pamilya nga biktima sa bagyo. Mukabat og usa ka gatos ka milyon pesos ang makuha sa Daan Bantayan gikan sa NHA alang sa 20,000 ka pamilya. Gisugdan na sab ang pag-canvas sa construction materials. I can submit it by Monday, which I am going to submit it is around 2 weeks time. Samtang gitahasan sa mayor sa Medellin ang mga barangay kapitan sa paglista sangan sa mga apektadong pamilya aron isubmit sa NHA. Mukabat usab og 50 milyones pesos ang ilang madawat sa NHA alang sa 10,000 ka pamilya. King Perez, News 5. Busy karon ang Central Command of the Armed Forces of the Philippines sa pagpadala og mga relief goods sa mga naapektuhan sa bagyong Yolanda. Matod ni Major General Roy de Viratorda, naabot na nila ang mga hilit nga barangay sa ilang pagpanghatag og relief goods gikan sa Tacloban City, Ormoc City ug Northern Cebu. Bisan ang medical team sa mga sundalo nakaatimana og di mo minus 3,000 ka mga pasyente. Apan gawas nini
Nagplano na sab sila nga mutabang sa pag-ayo sa mga naguba nga mga balay ug dalan nga hilabihang naggusbat atol sa bagyo. Reconstruction of affected facilities, communications, energy or electrical power, transmission lines, posts, etc. And we should never neglect also the other Nipadangat na sab sa ilang hinabang ang nasod nga Italy sa mga biktima sa bagyo. Lakip sa ilang tabang mao ang libre nga remittances sa mga Pinoy gikan sa ilang nasod paingon dinhi sa Pilipinas. Jinky Bargyo, Suginlimi. Gawas sa ubang kanasuran nga nagpakabana sa kahimtang sa mga nabiktima sa bagyong Yolanda, miabot sab kaganiha ang hinabang sa nasod nga Italy, luwan ining abyon nga gipanag-iya sa nasod nga Saudi Arabia. Karga ni ini ang daghang tents, medisina, mga tarpaulins, kitchen utensils ug mga pagkaon. Mubalor kining tanan og 300,000 euros kun 17 million pesos. The effort is being bigger every day. Of course, the major challenge is the distribution of the goods, and in this effort, the Philippine government is doing a very good job. Gipaybaw sab sa Italian Embassy nga 180,000 ka mga Pinoy ang naakaron sa ilang nasod, mao nga agig tabang libre ang tanang remittances gikan sa ilang nasod padong dinhi sa Pilipinas. The Italian post system, the main company, decided to completely waive all the commissions for the remittances from the Filipino community in Italy who want to send money to the Philippines until the end of January. Kaganiha lang miabot sa Tacloban ang field hospital sa maong nasod nga anaa nahimutang sa Tanawan, Leyte. Jinky Bargyo, News 5. Nagplano ang mayor sa Dakbayan sa Subo nga mosagop og lungsod sa amihanang bahin sa lalawigan sa Subo nga grabing nakahiagom sa bagyo aron makatabang. Matud ni Mayor Michael Rama, nakahuna-huna siyang niini samtang iyang gilibot ang mga lugar nga naigo sa bagyong Yolanda. Iya pa usab nga iduso sa konseho ang iyang ideya sa pag-adapt sa usa ka lungsod. Si Rama mibisita sa Northern Cebu nga maoy nagrabihan sa kadaot sa bagyo. Iya usab nga nakita ang kahimtang sa probinsya sa Leyte ug Samar. Sa iyang pagduaw sa maong mga lugar, iya sab nga gihatod ang financial aid alang sa mga local government units, relief goods ug mga tapal alang sa mga mulupyo. With the council, I would encourage kanabang adoption, and it becomes everybody's participation na. It will not just be a dictation from above. Lalaki ang usa sa patayng lawas nga naugaw sud sa nasunog nga sakyanan dito sa Danao City ni adtong Martes. Samtang gituuhang babay ang ikaduhang payang lawas nga kauban niini. Julie Tainar, Suginlimi. Giila sa kapulisan nga lalaki ang usa sa lawas nga nasunog-sud sa naugdaw nga sakyanan didto sa Sabang Dakbayan sa Danao kay adunay bahin sa nahibilin nga kinataw sa napaig nga lawas. Base sa autopsy report sa medical legal sa kapulisan nga posibleng ang usa ka lawas usa ka babay. May mga senyales nga babae itong usa ka lawas considering iyahang structure lighter compared to a male person, no? Yang iyang jaw naro ang iyahang structure lighter and also ang iyang pelvis, yung pelvic inlet rounded, no? Which is not similar to that of a male. Duga ni Dr. Satur, dako ang posibilidad nga gipataydaan ang mga biktima sa wa pa kini masunog. Wa sila'y nakitang timailhan nga adunay anuos gikan sa sunog nga misul sa ginhawaan sa mga biktima. Ang usa ka Hyundai Tarjay multipurpose vehicle nakitaan sa mga saksi nga nasunog ug naugdaw ni atong Martes sa sayong kadlawon didto sa bukirang bahin sa Barangay Sabang, Danao City. Matod sa pangu sa Provincial Intelligence Branch nga aduna sila ingan kung kinsay unang nakapalit sa maong sakyanan. We have already the result of the macro etching conducted by the crime lab sa burn na sakyanan, and we have already the chassis and body number. We have already verified who is the
the personality is involved in registering this vehicle. And this is subject for verification. Sa karon dili na tumahatag ang pangalan. It might hamper going investigation. Dugang ni Albutra nga ang mong sakinan posibleng surplus gikan sa laing nasud kay walay dealer nga namaligya og brand new dinhi. Imported na sakyanan, so target nga Hyundai, so it's imported possibly kuan ka na surplus vehicle. Hangtod karon wa pay opisyal nga gireport sa kapulisan nga na missing. Tulo ka anggulo ang unang gipanglantawan sa kapulisan sa nahitabo. Una niini ang kalampigitan sa drogas, langyaw ang mga biktima nga adunay atraso sa negosyo ug love triangle. Julie Tainar, News 5. Kayo o kuan sa mga tao ba kay ang mga tao nag-need man gud og kanang tinanay karon daghang kan problema ang nasud, so dapat ilan na ikuan kay para po sa tao ba nga makakuan sila kay fight kay ginabuhi karon ko ba siya na giingon na siya nga wag tangon daw na siya pero wala ko ka